Sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala. Para maandam kita pagsaulog na ikaduhang Domingo sa Adbento, ikaduhang Domingo pagpangandam sa Pasko, sa pagkatao sa atong Ginoo. Nagakupisala ko sa Dios nga magkagagahom sa nga tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako iyamot sa unahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong dakong sala. Busa nang amuyo ko kung Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, ano kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios nga magagagahom sa nga tanan pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Magampo kita. O Diyos nga magagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua linamdagan sa langit nun mong kaalam. Himoa kaming takos pagpagig-uban kaniya, kiniya mong gipangayo. Pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Baruk. O Jerusalem, hubua ang mga sapot nga imong gisulob sa imong pagbangutan o kasakit, ug pagsulob ug walay katapusang kaharianon sa himaya sa Dios. Pagkupo sa katarong sa Dios, ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Dios nga walay katapusan. Ang Dios magpakita sa imong kasanag ngadto sa tagsa-tagsa kanasod sa kalibutan, hangtod sa kahangturan. Muingon siya kanimo. Ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong, ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong alagad kanako. Bangon, Jerusalem, tindog diha sa tumoy sa bukid. Tanawa, kunhain sa Dios. Ang balaan, dad-a ang imong mga anak
nga hiniusag gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Nangalipay sila nga ang Dios na hinumdum kanila. Jerusalem, ang imong mga anak gibihag sa ilang mga kaaway, nga mibiya sila kanimo nga nagtiniil, apan ang Dios nagdala nila balik kanimo, sinangga sa harianon nga kasanag. Ang Dios nagsugo nga ang tanang hataas nga bukid ug walay kinutubang kabungturan patagon. Nagsugo siya nga ang mga walog punon ug ang yuta patagon. Aron ang katawhan sa Israel mupauli nga walay kabilinggan diha sa himaya sa Dios. Sa pagsugo sa Dios, ang mga lasang sa mahumot nga mga kahoy muturok aron maghatag og landong alang sa katawhan sa Israel. Ang Dios magdala sa Israel balik sa ila. Mubalik sila uban sa dakong kalipay, giniyahan sa iyang kaluoy ug matarong, linibutan sa kahayag sa iyang mahimayaong presensya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Gihimuan kita sa Ginoo, ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Gihimuan kita sa Ginoo, ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo, sa mabihag sa Siyon, nahisama kita sa mga tao nga nagdako. Ang atong mga baba napuno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Gihimuan kita sa Ginoo, ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Unya nag-ingon sila dinha sa kanasuran, gihimuan sila sa Ginoo, ug dagkong mga butang. Gihimuan kita sa Ginoo, ug dagkong mga butang, ug nalipay gayud kita. Gihimuan kita sa Ginoo, ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. O Ginoo, iuli ang among kapalaran, sama sa mga sapa niya sa kami
sila nga nagbukas nga naghilang mag-ani nga magkatawa gimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang napuno kita sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. O gikalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo. Sukad sa una pagayong adlaw hangtod karon. Ug busa siguro ako nga kini maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo. Padayunon gayud niya hangtod mahuman kini hangtod sa pagbalik ni Kristo Jesus. Nasayod ang Dios nga ang tim-os kong pagbati alang kaninyong tanan gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo, mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo ug kaalam sa paghukom, aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon niini, maputli kamo ug walay ikasaway, diha kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo. Matugob unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas nga gikan ni Hesukristo alang sa himaya ug dungog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tanang binuhat nagadayig sa Ginoo, nag-ila sa ilang magmumugna, nagasangyaw sa iyang halawong nga kinaatman. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikanapulog 5 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mo'y gobernador sa Judea, si Herodes mo'y nagmando sa Galilea, ug si Felipe ngayang ingsuon mo'y pangulo sa kayutaan sa Iturea ug sa Traconite. Si Lisanias mo'y namunuan sa Abilina, ug si Anas ug si Caiphas mo'y mga pangulong pari. Nini gayong panahona, ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias dito sa dapit nga awaaw. Busag gilukop pagtaak ni Juan ang tibo kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli ug biyai ang iyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaías sa iyang basahon, may nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawanin ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod ug bukid, tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya
ang mga gansal-gansalong dalan ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Manglingkod sa magkadiyot, maayong gabi kanatong tanan, maayong buntag, maayong hapon, maayong udto, sa tanan nga mitambong nining atong live streaming mass gikan sa National Shrine of St. Joseph Parish, Mandawi City, Philippines. Aniya na kita sa ikaduhang Domingo sa Adbento, ikaduhang Domingo pagpangandam sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Ya sayod kita nga kadaghanan na nato, nangandam na kita sa atong mga balay, atong mga parol, mga series, nya nila kay mga adorno atong mga balay, pero dunay pero ato yung hinumduman nga importante nga pagpangandam dining Pasko sa pagkatao sa Ginoo, kanang yung gitawag og spiritual preparasyon. Ang atong espiritu, ang atong kasing-kasing, atong andamon pinaagi sa pagpatilinghog sa sangyaw ni San Juan sa ebanghelyo karon, hinulsuli ang inyong mga sala, no? Mato pa ni San Juan dinhi nga siya miingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Ato pa number 1 nga preparasyon dinhi atong pagsaulog sa Pasko, mao gyud ang paglimpyo, pagputli sa atong kasing-kasing pinaagi sa paghinulsol. Kay sa unang pagbasa ato nadungog ni propeta Barok nga ang mga Hudiyo gibihag sa taga-Babilonya, giawhag sa Ginoo ang taga-Babilonya nga moatake sa Jerusalem. Unya napildi sila, gibihag sila. Ngano man to? Kay gituyo katos Ginoo aron sila silutan. Kay ngano? Kay sila nakasa sa Ginoo. Silang pagsimba sa mga Diyos-Diyos, silang pagtalikod sa Ginoo, wala pagtuman sa kasabutan, munang nekuan sila, gisilutan sila sa Ginoo, gida sila ngadto sa Babilonya, gihimo silang ulipon sa hari, gipasakitan, gipakaulawan, unya so sa 70 ka tuig nilang pag-antos. Pero human sa 70 ka tuig, naluoy ang Ginoo kanila, munang atong unang pagbasa karon atong nadunggan nga ang Ginoo na luoy no sa iyang katawhan. Kanya ang Jerusalem nga nagulagway sa inahan nalipay. Nya mato pa dinhi nga nangalipay sila nga ang Dios na hinumdom kanila. Jerusalem, ang imong mga anak gibihag sa ilang mga kaaway, nga mibiya sila kanimo nga nagtiniil, apan ang Dios nagdala nila balik kanimo sinangga sa harianong kasanag. No, klaro kaayo nga ang Jerusalem, ang inahan nga nalipay sa pagbalik sa iyang mga anak tungod kay gikaluy-an siya sa Ginoo, gipasaylo sa Ginoo, nakaserbisyo na sila sa ilang kalapasan. Muna hinungdan nga sila gisilutan sa Ginoo kay sila nagtalikod sa Ginoo. Ilang gikalimtan ang ilang kasabutan, nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos, nagdaog-daog sila sa mga kabos, wala nila tumana ang hustisya, kaangayan. Munang nakahukom ang Ginoo nga bihagon, no? Ang iyang katawhan ngadto sa Babilonya. Sud sa 70 ka tuig, 70 years in captivity, tungod lang sa sala. Muna sa Ebanghelyo, si San Juan, nag-awhag ka nato nga atong hinulsulan ang atong mga sala aron dili kita silutan sa Dios. Kay sa karaan ra bang panahon ni bisan gani si Adan ug si Iba, sa dihang misupak sila sa kabubuton sa Ginoo, gipapahawa sila sa paraiso. Gisilutan sila, gitigaan sila mga pag-antos, mga kasakit, unya gitigaan sila o mga ang labing dakong silot nga gipahamtang sa Dios sa atong unang mga ginikanan tungod silang pagpakasala maong kamatayon.
Nya bisan gani ang syudad sa Sodoma ug Gomora kay nagpakasala sila, wa sila maghinulsol. Gisilutan sila sa Ginoo, pinaagi sa pagpaulan kanila kalayo ug asupre. Nya katong mga tao dito sa syudad sa Babel, nagtukod sila turi kay gusto silang musangko sa langit, no? Nagsimbolo kato silang garbo, gisilutan sila sa Ginoo, ginibog ang ilang mga pinulungan. Muna atong hinumduman nga kini daing sala mosangkot gini sa kanang gitawag og silot. Muna atong ginhinulsulan atong mga sala kay tungod sa sala nahimo kitang kaaway sa Dios. No, nahimo kitang kanang kontra si Ginoo. Ya tungod sa sala nalayo kita sa Dios. Ya ikaduha, nalayo kita sa atong isikataw ug nalayo sa ta sa atong mismong kaugalingon. Muna yung resulta no sa sala. Muna kining tungod sa sala ang tao nalayo na sa isikataw. Muna dinis kalibutan atong makit-an nga nagpundok-pundok ng mga tao. Nga ang mga dato magpundok na sila puyo no ato sa mga village. Ang mga pobre na sa mga kilid, no? Kilid sa sapa, kilid baybay, kilid sa mga bukid. Ngano man kay walay kahiusa. Nya mga dato bisan gani sa mga restaurant ato na mga mga Jollibee. Nya mga pobre na astiga ikubi, sige pangayo. Unya ang mga dato na sa McDo, yung mga pobre magduko-duko at puso ra og kuan kini isa ni lumpia no. Kunya bisan gani sa mga pagkaon ang mga dato lami kay mga pagkaon, mga fried rice, ang mga pobre memorize no. Kunya lahi jud kaayo ang mga dato ug pobre, wa na gyud kahiusa tungod kana sa sala nga dili na tanan mo isip sa iyang isikataw nga iyang igsuon. Nawa ang paghigugma, nawa ang pagtinabangay, no? Munang ningon dinhi si San Juan sa ebanghelyo nga abunuhin ninyo ang tanang libaong. Kaning libaong nagsimbolo kini sa kahawang, no, gap, distansya nga ang mga tao nanay distansya sa sagusa, wa nay tinagdanay, wa nay tinabangay, way paghigugmaay. Muna nga aron kahimutan kita sa Ginoo kining sala sa way pagtinabangay, way tingganay, iyahay ato ning abunuhan diha sa paghigugma. Pataga ang tanang bungtod ug bukid, nagsimbolo kini sa garbo, no, sa usag-usa, symbol of arrogance and pride. Kining bukid kinahanglan kanang magpaubos gyud ta atubangan sa Ginoo kay wala gyud tay laing ipataas ang Ginoo ra gyud, no. Nya hapsaya ang mga gansal-gansalon nga dalan kato mga kinaiya nga lisod kay sabton, lisod kay nato kinang idil sa usag-usa nga makapalayo, makapasakit sa usag-usa ato ning hapsayon, no? O makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Muna importante kaayo nga kining tulo ka epekto sa sala nga malayo kita sa Ginoo, nahimo kitang kaaway sa Dios. Ikaduha, tungod sa sala nalayo ang tao siyang isikataw. Ikatulo, nga nalayo ang tao siyang mismong kaugalingon. Nawa ang gitawag og pagka-reflective kanang kanunay bitatang nag-amping sa tong kagulingon nga dili kita makapasakit og sulti sa tong isikataw. Nga dili kita kanunay mamantay sa tong isikataw. Ang ato orang kaugalingon gibantayan nga dili kita makasa atong kaugalingon bantayan nga dili kita makapasilo sa uban. Ang nahitabo karon kay daghan hinuon nga mga himantayon. Tuwa na nagtan-aw sa sayop sa uban. Wala na makatan-aw sa sayop sa iyang kaugalingon. Tuwa nagtan-aw hinuon
sa mga buhat sa uban o wala makahinuklog, makatanaw sa iyang buhat. Nawagtang ang pagka-reflective sa tao. Matupan ni San Agustin, God is more closer to us than we to ourselves. Ipikto kini sa sala. Nga ang Ginoo mas duol kay kanato kaysa kita mismo sa atong kaugalingon. Kay pinaagi sa sala, nalayo kita sa atong kaugalingon. Ang atong unahuna, ito na sa uban. Muna ang pinaagi sa paghinulsol, pagbasol, no? Nahimo kitang kanang kanunay mapalandungon sa atong kaugalingon. Nahiusa kita sa atong kaugalingon, no? Muna ang paghinulsol, una, mong pag-angkon nga kita nakasa. Ikaduha, ang paghinulsol, mao ang pagpakita nga nagpaubos kita sa Ginoo, no? Nga kining mga tao nga niangkon nga sila nakasa, napakita nga nagpaubos sa kaugalingon. Ikatulo, diya sa paghinulsol, atong gipakita ang atong paghigugma sa Dios. Kay may kausa na usa ka bana nakasa, unya gipalaya siya sa iyang asawa, unya pila ka buwan nibalik siya, ningutan ng asawa, nganong nibalik man ka nga imo na mong gibiyaan? Yun siya, nibalik ko nimo darling, kay naghinulsol man ko. Yung anong naghinulsol man ka? Siya, gimingaw man ko sa imong paghigugma, no? Mo sa nasa atong paghinulsol, nibalik ta sa Ginoo, kay gimingaw kita sa gugma sa Dios. Kay pinagi sa atong pagpakasala, nalayo kita sa Ginoo. Atong gitalikdan ang kamaayo sa Ginoo. Pero diha sa paghinulsol, nibalik kita kaniya, kay gimingaw kita, giunsa kita paghigugma sa Ginoo. Kay sa pagkatinuod, we are loved by Jesus. We are loved by God. Ato pakpakan ang Ginoo, no? Kay mao gini gipangayo sa Ginoo nini kaduhang Domingo sa Adbento nga makahinumdom kita, makahinuklog kita, nga mubalik kita kaniya, kay gihigugma kita sa Ginoo ug ato gisiyang higugmaon. Mo importante atong pagpangandam nga we can realize that we are loved by God. Muna mubalik kita sa Ginoo, we should turn away from sin and turn back to the Lord to express our love, our devotion to Jesus. Naman importante kaayo nga pinaagi sa tong pagbasol, miangkon kita nga nakasa, nagpaubos kita sa tong kaugalingon, nibalik kita sa Ginoo, diha sa paghigugma, diha sa pagtuo o pagsalig nga kita iyang pasayloon, no? Kay ang propeta, no, mga propeta nagsulat nga dili gud niya tagdon ang mga pag-ampo mato pa sa Ginoo, ang pag-ampo sa mga tao nga makasasala. Ang mga tao nga makasasala mag-ampo, dili niya tubagon sa Ginoo. Pero akato mga tao nga nakahinulsol, putli o kasing-kasing, balaan o kinabuhi, mato pa ni Santiago, the prayer of a holy man is powerful indeed. Nindot kaayo. Ang pag-ampo di ay, mato pa ni Santiago, ang pag-ampo sa usa ka tawo nga balaan, usa ka tawo nga santos, putli o kasing-kasing, limpyo kinabuhi, dali ran dunggon sa Ginoo. Munang ang mahal nga birhen, kay wala man gyud siya sala, sukat pas pagsamkon niya, no? Sa diha pa siya sa bakan siyang inahan nga si Santa Ana, gihawa na siya sa sala, immaculately conceived, ipanamkon nga walay buling sa sala. Kay wa man gyud sa ang mahal nga birhen, ang pag-ampo is so powerful. The intercession of the Blessed Virgin Mary is so powerful nga nakausab siya sa plano sa Ginoo. Dito sa kasal sa Kana, pag-ingon ni Maria nga anak wala na sila bino, ug ingon si Jesus nga kining my time to make miracle has not yet come. Pero giusab ni Jesus ang iyang plano paghimog milagro. Nahimo ang unang milagro dito sa kasal sa Kana tungod kay dunay usa ka inahan
nga buutan, putli o kasing-kasing, walay sala, nangamuyo ni hangyo ni Jesus. Wa kabalibad si Jesus. Kay the prayer, the intercession of the Blessed Virgin Mary is so powerful. Ato pakpakan ang mahal nga birhen, no? Kay siya ang inahan nga gipanamkon nga walay buling sa sala. Mo din nindot kaayo nga kung ato lini patalinghugan ang auhag ni San Juan nga maghinulsol kita sa itong mga sala, mahimo ditang higala, amigo sa Dios, ato mga pag-ampo, daliran dunggon sa Ginoo, mahimo kitang balaan, mahimo kitang suod sa usag-usa, mahimo kitang suod sa Ginoo, mahimo kitang santos. Mo nindot kaayo nining panahon sa Adbento nga ang Ginoo kung maghinulsol kita, mataw pag-usab dili na sa pasungan sa itong mga balay, kundi na mataw pag-usab sa pasungan sa itong kasing-kasing. Kay kinirabang paghinulsol mato pa si San Agustin, repentance is the strength of men, but the weakness of God. Ang Ginoo nga kusgan kamhanan, siya mo'y nagbuhat sa tibuok kalibutan, kabituonan, kalangitan, rug imo siyang hinulsulan, malukmay, mahumok ang iyang kasing-kasing, maluoy siya. Kaya ang Ginoo maluluyon sa mga tao nga mahinulsulon. Munang ingon ang Ginoo sa mga Hudiyo, wa na ko magkinahanglan yung mga halad nga mananap nga sunugon. Akong gikinahanglan ninyo ang mahinulsulon o mapaubsanon nga kasing-kasing. Kaningon pag yung Ginoo, kung doon na yung sa kasasala nga mubalik maghinulsol, malipay ang mga anghel sa langit. Ingon ang Ginoo, kung doon na kamoy sa kagatos ka karnero, unya mawala ang usa. Kasi may buhaton, pangitaon niya ang usa. Iya sang ibilin ang 99. Inikakaplag na niya, maglipay siya. Ingon sa niini ang mahitabo sa tao nga maghinulsol. Kung mubalik sa Ginoo, ang mga anghel sa langit magsadya, magpista, magmaya tungod sa katao nga mahinulsolon sa iyang mga sala. Busa, manindog kitang tanan, mag-ampo kita ngadto sa Ginoo. Nagatuo kami sa Diyos, ang Amahan, makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Jesucristo ang bugtong anak Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak Santa Maria nga Birhen, isakit sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus namatay gilubong, mikunsad sa mga nangamatay sa katulok ka adlaw, nabanhaw gikan sa mga minatay, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo, sa Dios Amahan, makagagahom sa nga tanan, gikan dito, mubalik sa rong paghukom sa mga buhig sa mga minatay, nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, nakaambitas mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas kinabuhing way katapusan. Amen. Sa tumang pagsalig nga ang Dios kanunay magpatilinghog kanato, mga muyo kita ngadto sa Amahan sa langit, umingon kita, Amahan, kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Ngalatas nining panahon sa Adbiento, ang simbahan mutubo diha sa grasya, samtang sa kahinangop nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus, magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, maghiusa sa paghago, aron makabuot ang tunhayng kalinaw o hustisya diha sa atong kalibutan, magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga ang mangandam kita, alang sa bagong langit ug bagong yuta, pinaagi sa atong pagtahod ug pagpanalipod sa tanang tawhanong kinabuhi, lakip na ang wala ipakataw, magampo kita. Amahan, kaluy kami.
nga silangan mibulag gikan sa grasya sa Dios makakaplag nining panahon sa Adbyento ang labing maayo ug makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa kaugalingon balik ngadto sa Dios. Magampo kita. Amahan kaloy kami. Nga imo untang isipon nga takos sug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Gampo kita. Amahan kaloy kami. Nga ang mga nangamatay nga matuohon makakitag katumanan sa ilang gilauman ug magsadya sa walay katapusan didto sa langit. Magampo kita. Amahan kaloy kami. O Diyos sa mga mahan, dunggak ni mga pag-ampo, binagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ginoong Diyos, ihalat ko't iningasan, alang kanimo gayud, jutay lang kini, dawalay bili, apan kinasingkasing. Dawatan ang kinghalat ko, nagpasalamat lang sa kaayo mo. Jutay lang kini, dawalay bili, apan kinasingkasing. Kasi mga igsuon, magampo kamo. Arong ako yung sakripisyo, dawaton sa Diyos Amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, makapuy-puy unta kanimong mapaubsano namong pag-ampog sakripisyo. Tungod kay wala man gyud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang kini among ipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanang sab kanimo, Ibayaw inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ngayon patarong, Santos nga mahan, Diyos nga tunhay mga gagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dinhi matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug ipaila siya diya sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog siyang pagkatao. Aron igabot niya ya kami magkaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugo ba nga mong kasing-kasing sa kahinang mo po pagday ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awi.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. puno Ang langit o giyota sa imong himaya. Sana sa kaitahan Daigo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ng imong espiritu aron pagsantos nga gasar mahimo kanilang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang gagalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon dawata kini. Ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ni ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan nining pan si kinabuhi o kalis sa kaluwasan nagapsalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang mo lagad kanimo himoa nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo lumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among nga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan himo kami angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose, sa mga apostoles, na mga santos, nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan uban kanila. Amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha ganiya,
Gihatag na kanimo magagaganghong nga amahan. Diha sa usa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero magampo kita sa amahan atong awiton ang mga pulong nga gitudlo ka nato ni Kristo atong manunubos. Magayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala ko nila ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon ti pakita ang timaan tung pagkamanagsuon ang panagdait na aking tanan. Peace and love. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kaloy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Hatagi kami sa Pangaysoon mo kini si Jesus ang gudula sa Dios nga nagawagtang sa mga salas kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, kanimo. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa imong lawas ug dugo pinaagi nining sakramento. Tuloy kami nga palibihon namo ang mga butang langitnon kaysa mga butang nga kalibutanon kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pahibalo, una, ang atong second collection karon alang sa urgent repairs and needs of the parish. Ang atong second collection karon alang sa urgent repairs and needs of the parish. Ikaduha, ang atong second collection alang sa urgent repairs and needs of the parish niadtong November 30 ug December 1 niabot og 42,644 pesos and
25 centavos. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Katulo, ang novena Mass alang sa Solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary, nagpadayon matag alas 5:30 sa hapon. Ang fiesta sa Ologon sa Lunes, December 9 sa 5:30 sa hapon, ug pagasundan sa procession. Kini gipasugdahan sa Children of Mary. Ikaupat, karong Huwebes, December 12, sa Ologon nato ang fiesta sa Birhen sa Guadalupe, patrona sa Sugbo. Tungod niini, adunay 3 masses nga pagahimuon karong December 9, 10 ug 11 sa alas 5:30 sa hapon. Adunay prosesyon karong December 12 inikahuman sa Fiesta Mass sa alas 5:30 sa hapon. Ikalima, karong tuiga ang Solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary sa Ologon sa December 9, Lunes, tungod kay ang December 8 na tumungman sa ikaduhang Domingo sa Adbiento. Naakitay additional Mass schedule sa 6:30 p.m. o 7:30 p.m. Ikaunom, aduna kitay pilgrimage ngadto sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Guadalupe sa Cebu City sa Lunes, December 9. Ang Santos nga Misa paghahimuon sa alas 6 sa gabi. Ang presider si Monsignor Antonio Medida. Nianang adlawa, mobisita sab ang imahin sa Senior San Jose sa simbahan sa Guadalupe. Gidapit kita sa pagtambong. Katapusan, sa sunod Lunes, December 16, magsugod ang Misa de Gallo nga himuon sa alas 4:30 sa kaadlawon. Daghan kaayong salamat gikan sa the team of pastors. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga mga gagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, aton dadon ang kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.